Musumada sa 128 million pesos ang natalang damyo sa sunog dinhi sa Davao City. Diin sagad kini nahitabo sa mga residential areas. Sa interview sa Araman Davao kang Senior Fire Officer 4 Ramil Hilyado, Davao City Fire District Intelligence and Investigation Section Chief, sukad Enero hangtod Disyembre 7, 2021, nakatala og 375 ka mga sunog, diin nikalas kinig 15 ka mga kinabuhi. Last year nato kay ang 31 million. So ang karon nato 2021 128 million ang damage nato. So kani siya ma'am no ang nakita nato nga pag-increase sa damage sa sa fire incident. Ang kasagaran involved man gud is kaning naatay mga industrial mercantile anang mga business establishment bitaw nga involved ma'am. Gibutyag ni Hilyado, nagunang rason gihapon sa mga sunog ang electrical. Subay niini sa mga arson cases dinhi sa Dakbayan sa Davao, tulo na ang napasaka ag kaso. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyo man ay ni Ginita, Tatak RMN.